Hello guys, madugad lang itong tanan. So, karong daw rin guys, adlawng Domingo. Dahil gikan ko naghatid ni Kuya Mario pamahaw. Dahil anong sakay pa sa alian ng Siti Ali. Pagbalik na, rin kubasa, ipalit Siti Ali. 98 din, sa kabuo kayo na may gibutang ba? 98. Aming sinuban, kaya arong di kalusot seleksyon na ng utan. Dahil ako po gamay kuan, kanang nay ganas. O kamunggay. Manulis ako na itong napabay. Napamakay taong sa ubos na eh. Nagkalat ka t-shirt mo. Ha? Nagkalat ka t-shirt. Nagkalat ka. Wa pa mo ko nang maglabain taon. Mana di po po bujag ka. Di ka naman. Latos. Kita ka rin eh? Ang kaya may buhatan hadan eh. Ang kaya ni kuman? Kanan eh. Mukaan. Ako tanong. Mukaan ba? Kaya ugdi, siya nga di dali dia, ang ilatos ni mo. Dalalik kayo ni gumani mo isnat ka na. Hinahina di rig haros. Pero matulin ko. Uy! Huwag sige na nang imong kaon. Sabay ko haros na rin. Bunot po kuslubi. Magkuha sa kuskuan, taong. Tarik kus ubos. Tapag lubi o, pamatanam na mo nanay. Tanam nyo na mo puhol. Og. Di ko mabisi kay mo pasa para ba mis DTR. Uy, di anam na yung mga sibusas na rin ay pwede ba tamo ambit na balik 1/4. Bali ito po ginamos inja kay dapay limonsito dia. Dari ko. Uy, namin nagbidyo ki. Delikado lah. Lamit na rabag ko ang nanay. Para ba ko katabang na niguna ka na busy lagi pag ko kumang trabaho sa munisipyo. Ano na ang pagalik may ugma. Katsa nina kay daghay bunga guys na guys. Katsa nina kay na video kay ma. Salaud atong video dani sayang. Aw magtanda sa ko sa hung. Gitanem nga nara ug noon sa rato. Hilabog na ako dari sa bus. Uy, kaloy as Ginoo nabuhi. Diagi kala makatayan ni si Jai. Salamat kay nabuhi. Da guys. Sagdir man yung naong dani kinapuno ni bagas kay padong na kumadaga. Nara. Madrama namin nara dari sa ubos kay may kahoy nga ingana. Luod just jota guys. Oh, jota. Luod just basak ng letak. Mga ko dari taong guys. Wapain taon na balhin na dragon fruit. Tara guys, kakuha na ko. Hindi na pa pwede tos likod. Mga kondag limonsito kaya palit kuguan. Ang kuha ka naman yung nangabali. Ay, sayang mampod. Ano eh. Grabig ugat sang kamot ka. Wara ma hinangi daghan nagsibuyas nanay. Ang nangabali rang ipangkuha. Kaya ma. Sayang naman pod di kuhaan. May aloe vera. Grabe way pagluib ag lemon ah. Ara to. Sagbot man eh. Ito pa ta naghigda. Nadari kuan. Taong yan na kay wala ba ko ni gumanda ni. May mga puti ni Molexi. Dali na be. Yung mga nakag-eat be. Uy, giud maguban. Kanira ma? Kana lang kamong harusa. Tanan? Oo, tanan. Magkakat-on kag bulhaton. Di mag sige. Cellphone kay kadaet. Ay, natulog. Ako na dali kay Johnny ka. Nami man ni sinuban. Sinuban ni namo nanay guys. Basa ko ang sinuban.
Ano po ang ulay? Ug di di tanawag maaso ang tawag na di. May uod. Oo. Ang sagulan ko. Patabangan ang slik sinay karon kay bawo na nay. Mao man nagharos noon. Ala. Kuan mig taong kay babarag tubig karon di makapajuk mas bugan. Nay no. Babarag tubig nay. Agka rin des baw na nang butang at sala na butang ginamos unja na pod. Nagkan maligbunga dito. Madagali katong na gunahan dito na dalami na ko nay. Ano mo? Nabuhi kalos gas Ginoo nabuhi kang naratre. Agkuan may wa pa na balhin na dragon fruit. Mado pa ko at bang dito. Subo na magkugon. Uy, uwad lagi. Agak magugi kuan guys, karing mga balikagan ba? Nakapura na, magkugon. Anong gikuha? Ang dasle ko nang gikuha. Ang giadarag mga lamiun da. Muna ang atsalon. Marag ko. Mga hamloy. Ano ba ano po? Ako rin kuan dani magkudkod mag hiwa-hiwa. Sinanay na mag kuan kay magtiwas ko sa ang labunon. Ito mga puti lilik siyang gibabad gabi eh. Ako na? Ano? Napay midyas nga murag ipang daro. Bantay ka di ka mukhaon dan ng utan kay latos gid ka nang. Unsa? Imong papa? Uy. Kang mo. Ang idang lula, isang mo na si gabi eh. Madod pag imong lola. Pada? Agsi lister nga. Ag anak pa'y mag-adjust, mo pa'y anak pa'y magtawag mga musta. Si Jack kahibaw ng nanay wifi dari, gipabuhatan gali na ng atirian. Ug Facebook kay aron sila na magkontakan. Nadi naman si Lexi naman hinuon mo mo mga musta. Di naman mo tawag. Pangutok. Ka-high blood. May buang pagjukuha na. Di na ka makakuntak-kuntak ni mo papa. Salamat kali si Jack kay laing Facebook ni mo. Di naman noon mo tawag. Tawag ko ito. at presyo na rin ay. Nayat na isalas, nawa magatungkuan. Nawa katong dako nang tato. Paningat lang ko. Kanina, saktura na eh? Saktura na, kanang bidang tao. Taga pa sila upaw kay makahigog pa ning angkag sa bawa. Wala. Karilit pa ko sa una sa kupay na. Masusungulit siya. Pero upat katuig patos, katuig. Upat kabuhan natos liksi nakasusunod kay nag-internship ko. Nag-inom ko antibiotic dyan na wa no gatas. Kaya mamatong na sakit sa Manila. Magamay na. Karizit, rapat ra kabuhan. Sa una tambak manas liksi. Karon kay pilian naman na tiguwang na. Karon da. Siya lagi mong kontra dia. Hay Ay, gutan. Di asin. Kan cellphone lagi. May nakakain cellphone. Nagtuon-tuon mo gud nay. Ha? Nagtuon times. Ada cellphone? Mm. Kan na. Tayo hindi ka magkibuwa ito. Di ko katataw eh.
na yung pangkagugasan. Nagamay. Nagamay na eh. Nag-meeting maghapon purok guys. Bangalo. Bunot-bunot man dyan. Ako may nakabunot nga may mag-alimas kanding ug manganak. Ug katong kanding nga laki ug babayloan tog baje dyan. Manganak na ay among dyan ibalik na po otro na pang meeting sa mga purok dari purok 4. Ug kinsa na po makabunot mao na po to'y mag-alima. Kada alima ug may anak. Anak ramay. Ug na Yatan, una, ang jaga ng inahan, ito nagkain. Ugasan siya na. Di naman ipanitan na no? Hindi lagi, nagkain ko ba? Buwan man. Dabong pamanday ni. Palit na buta pa, buta minsan pa. Ang sidlag tubig na eh. Masugli ko. Nahait lagi ni kutsalo na imong gibain. Uy, Domingo Mandero na ang sundang. Yawa. Tatay ko ba pintos. Hindi tayo para kasunod. Subok. Bae do na. Irong subok. Times 3. 1 plus 1 be. 2. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. Ha? 16. 10. Ay, 10. 16. Di, lamo, dimi. Oh. Plus, man gudang gikuan niya. 2. Nang assignment das Bernes wa. Wa. Absent sa mga bibis. May bisito na sa birthday ayana. Gabi nag-alingasa. Dugan ko. Siglap. Hilak-hilak. Ano ba? Ba ni ja? Ngano kagabi ibe nag-alingasa man ka? Kay Ako. ngano nangutan ako ug na day mangutanan nimo dili ka matubag. Tubag. Ano tubag? Unsa ngano? Ano amang? Hilak-hilak man ka. Sa. Ngano tubag ako. Bita lagi. Ug mo ingan di ka diretso. Dago. Ichat pagdating di ako daari nag tan. Unsa ka di butik. Iwatang Mariano. Lami ako chilo bonito ay. Amloy. May utanan din eh. Kasunod na. Diyan pagka basa na diha be. Mamang online. Hindi ra. Karon na kay nanungutan ako, das nanay. Mawaman. Haba. Basa ko be. Hindi ra. Bumot ta guys. Isa ra kalubi kay ibot palabian kay hapdes. Lami ra ba kanay butbut ka kag butbut be? Di. Butbut si mong papa. Be. Tilaw. Ngano naghila kagabi nag-alingasa ka? Mingaw kong papa. Ha? Mingaw kong papa. Gimingaw man kang nakam ka na. Mingaw kay Hi. Magtawag. Di ay butbut ni ja. Ay butbut sa lubi. Talaga ko bot-bot. Tilaw. Karon naman rin. Kabangi di ko kay manglaba pa ko madali. Hindi mo pa miss DTR. Ipasa pa ugma. Meeting kag utro ma. Nanay guro mo meeting ron. Simple man ron. Gahapon ako may meeting puro. Karon ato na mas barangay. Lungkam? Nagbut-but di ah. But-but si mo. Daddy. Dek. Nagbut-but. Bantay. Tilaw ha. Uy, RT. Di. Saan ni pagkalubinay? Kazun. Ini dan lihat tu tu ini kat nabahu. Ay!
Delicioso. Oh, biya. Oh, Naman. but tilawi. Asa. Kana good. Punita. Pailaw jig wa pa kay ligo. Ato sayangi ha. Sige na. Naman magpo. Natural kay na may tubig. To. Nalagi. Pag ngipon, wala po aligraha. Pangag isa mo, wa patubuhi. Agane. Gina, sumangil naman ka. Tilawin na, lami, manggod na. Mo na, but-but, bi. But-but yung mong papa. Tara guys, naluto na. Si nanay na yung nagluto. Dani kayo nag-igo na ko, nag-good-good, o nag-andam badaan. Kaya nakuhan ko sang lampunan. Butangan ni subakan ni jagbuad, harap tong buad hada. Nami ka naman iod to tani tutoris tatay to nagkaon. Da nagisa kabataan ang kapalengkod kay kan ani gutan. Dapay hinatag ni upaw sinabang karning baboy siguro ni. Karning baboy na tay. Og sinugbang atay. Salamat. Salamat, yung upaw. Ara mas nanay. Nanay. Nanay binang hunang ka be. Sige na ka mag-eat na ta. Maniud to ta guys. Hindi ako may kutsara naman. Doble na kutsarang nanay tay. Ibang sabaw. Kan anang kuan be ha, ko basa be. Ug mabog na na.